Sa gipahigayon nga public hearing sa proposed ordinance, an ordinance regulating the ownership and handling of dogs and cats in Osami City. Sa nakalabayang semana, atol sa mga public hearing, gipresentar sa City Health Office sa Anti-Rabies Prevention and Control Program of the Animal Bite and Treatment Center, pinaagi ni Breaks Go. Gikan sa 2021 ngadto sa 2025, gipresentar niini ang number of patients nga nainjikan og anti-rabies vaccine sa City Health Office. Sa 2021, adunay 129, pagkasunod bulan mitaas og gamay, sa pagka 2023 mitaas og 39%, sa 2024 47% nga pagtaas nga anaa sa 4,236. As of August karon tuiga, adunay na registered nga napakan nga 3,160. Matud pa ni Breaks Go sa City Health Office nga ang bulan sa June mo ay pinakadaghan nga na-injikan, mukabat og 638. Sa bulan sa Agosto adunay napakan nga 496. As of August this year, we have already registered 3,160. So that would be 1,076 cases short, no? From compared to last year. So napatay September, October, November, December, hopefully wala na mapaakan so that this number will not increase anymore. And then from January to August this year, number of patients injected with ARV as of August 26. As you can see here, month of June, no, ang pinakadaghan among gi-injectionan was given ARV, napakan with 638. And month of August, we already also have 496. So if we're going to get the average of these cases, is mahagbong siyang there would be 395 individuals nga mapakan sa dogs or makambrasan, dogs and cats, pigs, horses. Si Breaks Go sa City Health Office. Kini nga record sa City Health Office lang og atong i-consider nga doon na pa'y Mars Medical Center o uban pa nga mga private doctors. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, Dubonday 45 Dudong Parkamento, Danaag sa Dakbayan.